Romans 1:25, they changed the truth of God for the lie, and worship and serve the creature, rather than the creature, who is blessed forever. Amen. Maka na ato ang kitig sa ato ang bag-o nga devotional sa ato ang stewardship na ito devotional no ang Paul's God kibaling at title so welcome kita mga higalang mga kasunan sa ato ang pagmalandong sa atong pag-worship ng mga mga Diyos ang pagsimba kaniya. Sa Espiritu Kamat Uran, maukini ang yung LOD, ang lesson of the Bible kasi lesson daily kung the message ato ang Martin lesson karun communion with God I will cast well sa Hyptality edition kung 7 parts ato ang textuality ito itong isalig na itong mga presentation introduction start kita ipol down yung mga status bar makita ato ang pizza Friday kita karon February 6 so happy Friday mga higalag magisunan sa February 6 so bantay panahon kita ato ang sumada 31 degrees sa gihapon ng atong kinatasan nga temperature ato ang lowest 22 degrees partly cloudy kita karon og sugdan nato ning galaw sa hangin og sa adlaw so ang hangin nato masugod sa dos nya 3 5 size 8 size 5 3 o balik sa kadlawon 3 no atong length of day gahapon o karon 11 hours and 47 minutes late there be light do nato 5:37 a.m. unya sun rise nato 5:58 a.m. solar noon nato 11:52 a.m. ato ang panyuto niya sunset nato unya no og ugma mao ni siya unya og ugma 5:46 p.m. no 5:46 p.m. atong dusk first evening nato 6:08 so alas 6:08 no ato ang dusk mana ato ang galaw sa hangin og sa adlaw na paghihapon tay flood advisory no so magingat lang gihapon kay natay precipitation nga 40% atong chance of precipitation no ato ang temperature alas 9:28 degrees alas 10 ay sa buntag no 29 degrees alas 11:30 degrees 40% precipitation sa alas 12:30 degrees 40% precipitation so ato apa dayon nun unya atong temperature o precipitation niya taod no buhin pa lang kita sa atong temperature o precipitation updates dari kita sa launa 30 degrees 40% precipitation alas 12:30 degrees temperature 30% po dihang precipitation so humani ana wala day ulan alas 3:29 degrees alas 4:29 degrees po alas 5:29 degrees alas 6:27 degrees alas 8 alas 8 pag managsimba 26 degrees Celsius no temperature alas 9:25 degrees alas 10:24 degrees o sa alas 11
Dua degrees, alas Lucy 23 degrees Celsius. So, maghihapon kita ay precipitation o 40% precipitation. Karon, atulang na siyang update nung niya taon-taon nung. So, mo ka na ito ang bantay panahon, temperature precipitation. Galaw sangin o sa adlaw nga updates. So, update na to sa Israel, no? Kay naga-speaker man to balik si Arnel Ignacio sa Ilaha. Pero natin update po sa gira, no? Kay pakita to na kabayan ang kanang proposal para sa ceasefire na pod ko, no? Lugi lang gihapon ng Israel kay 136 ang makagawas sa Israeli, sa Palestine daghan kayo 1500, no? Niya i-pull out po tong mga nagiatang sa Gaza Strip, no? So wala pa daw kunoy sagot ang ato ang Prime Minister, no? Ambot kayo ni adto man tong Prime Minister, nakita man to ni kabayan syudad. So mo ka na ato ang update, no, sa ato ang kanang Israel, no, sa Jerusalem. So gahapon Thursday kita magwala ka ito sa update, no. So magahan ay nakita sa atong pagkatunan kay Bernice Robacaron ang makamata, no, mata na kay kuana mudaw na, no, taon. So makamata na siya kay Friday, makabuhat na, no. So welcome kita sa itong pagtuon, lesson 6, I will arise. Uy, kan kita karon side in naman to Friday, no? Parter Toad Friday's marathon lesson karon. Ato apagaton ang tulo ka devotional, tulo ka Sabbath school, ato ang mga devotional para sa ato ang mga promiser, atong Sabbath school sa para sa atong mga lessoner. Uy, nakita na nato ang materialis ato ang kining youth week of prayer, murag mukuanta kay duha man day ilahang ko ano ana sila devotional ug ana apoy sermon. So sa ato pa makuha nato ang duha ka semana sa ato ang pag-advance. Unahon nato ang devotional para sa sunod na pud ang sa sermon, no. So dito siguro na sa kining Marso, no, kaya ang Global Youth Day sa kining March 16 man siya, no. So ang ato ang youth week of prayer nga advance kinahanglan tag duha ka semana, no, kay bahino nato na ang devotional ug ang ato ang sermon, no. So ato ra na siya klarohon kanus sa ato siya mapasulod, no. Og mao to ang ato ang pagtuon karon, no, tulo ka devotional para sa tong mga promiser atong Sabbath school para sa to ang mga lessoner sa katuyuan Bible study on a lesson. A study on the words, a marathon lesson karon 2024, Communion with God, I will cast well sa Heptology Edition, Conceived in Parts, ato ang textual audio, YouTube video, atong visual aid na ito nga presentation.
So ang ato ang first part. Ato ang stewardship nga devotional, no, para sa mga deacons, mga deaconesses. Promiser, opportunity kita devotional reading credit sa itong stewardship ministry of the Seventh-day Adventist Church, no. Ato ang opportunity nga devotional reading para sa Sabat 6, no, sa Matthew 10 onwards, no, kay tibok semana po dayon. Ato ang paghimay-himay, mao na ni ang atong pagasugdan o pagtuon, no, ang title False God, no, anong ma kuha na to na siya, no, ana iyang istorya na kayo siya nga False God. Muna ato ang first part, ato ang second part, ato ang devotional for all the great controversy na to, no, distributed by verse pages. Atong verse pages 365.1 to 366.3, chapter 20 na to, a religious awakening. Ato na siyang basahon, no, o niya. Sunod atong third part, devotional for all. Ato ang in heavenly places, ang paglakbay, no. Ato po itong sa February 9. An honored guest. Uy, honored guest, no? Ato si Arnel Ignacio Murag, honored guest, no? Mana ato ang mga devotional, atong first, second, og third na ato nga parts, no? Sunod ang Sabbath School na ato, February na Sabbath School na ato, no? Sa 9. Atong mga Sabbath School, ato ang fourth part, fifth o sixth nga part. Dere naman dahil tanga punto sa ato ang mga pag-report ng atong mga natunan. Unahon natun yung ato ang devotional, ang atong natunan sa loob sa pito ka adlaw, no? So, ato gisugdan sa kining February 3. Ato kitong ano, kita itulan ka to. Anahan na tuning itong devotional, no, sa kanang in heavenly places, wonderful condensation. Atong February 4, mystery of all mysteries. February 5, Christ our sacrifice and surety. February 6, a voluntary sacrifice. February 7, breaking the power of day. Uy, katungkuan. Landslide ka na sa ato. February 8, Apron and Heavenly Courts. O karon na ito, pagkatun ano, an honored guest. So, muna atong na-report sa atong gitunan, sa ato ang devotional. Dari kita sa ato ang inverse, sa basko sa ato ang senior dito, ito nga mga profesional, itong verse quarter. Jesus and Liberty, lesson 6 na ito. The collisions against Christ. Oh, natapok na yun nero kay Kuana. Friday na. Ato gitunan sa Saturday, February 3, inconsistency and contradiction. Sa Sunday, February 4, charge and state. United against Christ. Monday, February 5, the pattern persists. Tuesday, February 6, and speak. Wednesday, February 7, from persecutor to persecuted.
Tos di pipari hated and rejected. Uy, karong no sayon mo rita no mga ibutag kaalam ni nga langit no no. Friday, February 9, inquire kita karon no. Sumo na ito ang hanay sa ito ang inverse nga pagtuon. Sunod, ato ang pipart sa ko sa ito ang mga junior youth nga murag mahamtong atong cornerstone connection atong verse quarter kings and prophets. Lesson 6 na ito, idol trades. Uy, kabirids na ito sa ito ang pagtuon karon no, February 6 to February 9. Mao na ito ang mga coverage o katong pagkabasahan karon sa itong cornerstone connection James 1:19. Uy, sa James 1:19 no. So muna itong cornerstone connection sunod sa Sabbath school sa ito ang mga hamtong ato ang first quarter Psalms lesson 6 na ito. I will arise. Uy, arise no. So, ang ato mga tunan sa Saturday, February 3, I will arise. Sunday, February 4, the majestic warrior. Monday, February 5, justice for the oppressed. Tuesday, February 6, how long will you judge unjustly? Wednesday, February 7, pour out your indignation. Thursday, February 8, the Lord's judgment and the sanctuary. Friday, February 9, further thought. Ato ang side E karte karon niya tong side B no ang ato ang teacher's comments sa kapag to pagtuon kasita and the HP onya no sa ato ang kagabi on so man na ato ang mga hanay nga atong pagatun-an karon o kining ato ang mga paghanay atong pagtuon gihatod kay kanato sa atong nubos nga atong source Our Lord and Savior Jesus Christ, God Almighty and the Holy Spirit, ugiligyugan sa grupong Adventist Youth Prayer Chain, ang small group sa itang part of 70, ang TMI, talo members involvement, personal ministry, Texas will delay, ukang lamp, lame to missionary and preachers, get prepared kinis, itong mga kahimanan, kawebsaitan, kagrupuhan, ato apa salamatan, gahong Diyos nga niya, tayo sa kahigayunan, nga pala, yung pihanto ka lang, sa iyang mabulawanon nga mga pulong, Ato asad pasalamatan ato mga kaigalaan mga kaigsuunan kay sila ato ang mga contributors no ato sila nga mga please ato ang followers liker subscriber no mga commentator atong tag-like tag-tag mention tag-share mga kapian please sa atong video link kasi sa video maka review no sa ato ang mga distributed o mamantuan ato ang ko ano mga account sa Facebook Bible Reading Marathon Journey 2022 nakapaskil po ng account na to this Facebook no sa to ang category image og sa to ang podcast ng atong Spotify oh subscribe follow no ang Spirit Sarcaster podcast channel so ang una na to paghimo on atong scripting sunod ato ang recording sunod uploading no live din kita sa atong YouTube channel o kang adrejo online ato no sa atong podcast sa atong Spotify so kasayad na mo ato ang sa proseso na ato no nga keep notes ang ato ang gamiton sa ato ang scripting na puwita sa Facebook no with graphic interchange format pagkahuman na niya na kahit tapokon po na nato sa ato ang website nga blackboard.com mahir na nato siya nga basahon kung nati basahon di natay pagkahusayon karon no kay Bernice man kita karon ato ang kana sa recording na to no so kung na nakita record madawat po na to ang message sa to ang buhing Diyos no sa masinsinan kayo at po rin siyang ipaambit sa to ang Facebook no o gato na siyang i-share sa itong mga feed sa group feed sa wall my day Twitter Tirabox Telegram mga but na dito mahimagitag abangan shout notes no kung makahimagkita atong tipik sa kinatibukan para sa tong reel sa ato ang long video no
Tapos maga-live rin kita sa itong YouTube channel, no? Ato ang live na to sa itong YouTube channel. YouTube na to nga daily prime time or daily premiere na to 10 a.m. to 12 high noon. Sa ito ang YouTube channel Bible Reading Marathon Journey 2022. So man na ito ang live time. Makasabay-bay ka mo. Pagkamanian na mga review-review na rin na siya, no? Antod nga mga butang ato ang review sa offline na ito nga review. Prime time nightly na ito nga review. 9 p.m. to 11 p.m. Ugma po na siya nga time ang ato ang kapag to pagtuon kasi hindi power pag burness, no? So human sa ito ang YouTube ang ato ang podcast Spotify radio online na to na paskil na nato ang ato ang sa ano sa Thursday karon na pud ayon ang sa Friday na pud ato ang i segment og episode himo na pud nato siya no. So ato ra na siyang ipaabiso kung makahimo na kita no. Pero magyapon ina ni maabiso siya diri or maabiso nato siya sa ato ang Facebook no. Sa muna na itong ma-distributin, magsugod na kita sa ito ang pagpamalandong ang naa sa kwarto, no? Ay, sa pagluhod-luhod o bansa. Ay, spirit of prayer, no? Magampo kita sa Lord's Prayer, makitungan, no? Ito ang secret prayer, silent prayer, sister prayer, prayer, Paul. Madalang kita sa pag-ampo. Amo kita, amahan na mo nga naa sa langit, pagabalaan, ununta ang imungalan. Panhiyang imong gingharian pagabuhaton ang time kabut on din ni si utama ingon sa langit kasi ay mikaroon sa pagkaon na sa kadlaw pasaylo kami sa mga utang may sa kami nakapasaylo man sa lakautang ka namo ay kami tugyan sa manulay kundi lawas sa kami ikan sa lautan kay imo ang gingharian ugang kami maya hangtod sa kantoran. Amen. Yes, welcome kita sa ato ang first part. Kita ito lang kini, Paul Scott. So, ito kinibasahan sa English, no? Ano, ito ang critics, Romans 1:25. Ato kinigipanggit kayo, no? The exchange the truth of God for the lie and worship and serve the creature rather than the creature who is blessed forever. Amen. So, di pa kita mag-emphasize kaya di pa kita emphasization pa sa kita, no? Anything that's related to our life and it's not completely in God's hand can become a false God. Ay, no, natin mga pasantubis ng pagbasa pa kita, no? Anything, kuno, that relates, no, to our life and it's not completely in God's hand can become a false God. O mahimo ni mga false God o Diyos-Diyos ni mo, no? Anything ko, no? Nga, naga-relate, no? Sa itong kinabuhi. O niya, wala siya kalabutan sa Ginoo, no? Mahimo siya nga Diyos-Diyos. False God, no? The Greek Romans and other ancient peoples were aware of this because for them, everything could become a god. O, di ba? Hence, they created Hephaestus, the god of workers. Ay, not this right. God of workers. Mammon, the god of money. Ay, mao, mammon. Ah, di na siya money, no? Kung really, god of mammon, na di na siyang money. Dito, siguro nasa ko, ano? Hemerus, the god of sex. Oh, napakuno, Hemerus. Mga kwan man ni Greek gods man yun. And so far, he must admit that as human being were addicted to the false god. O, addicted sa false god, no, mga Greek god, no. Hindi naman ito malinglang sa mga salida, no.
na ganing sa si kanang ilado nga Greek god si Zeus, no? Zeus si kanang kusgan, kinsa pa nang kusgan, no? Ah, Hercules, di ba? No? Maling lang, no? For example, work is a blessing, but when it become the single top priority, halaka sa work, it become like God Hephaestus in our lives. Amaw, mag-Greek God na siya, no? Mabutangan na siya Ginoo, no? Unsa nga imuhang gika pukusan sa time, no? Sex was idealized by God before sin, but when we fail to follow God's established pattern in our sexuality, it become false god like Hemerus, no? Any one of this false god can destroy our spiritual life. Diba mo to sa Romans 1:25 ato gimbasa, no? Nga mapulihan, diba? Paul speak of the human attempt to replace the worship of the one true God with worship of the creature and creatures. Paul claims that this kind of worship is based on a lie that will never make a human being truly happy. He calls this kind of attitude foolishness. Wala ka foolishness kuno na. Kung anda ini, di dahin sa story, no? Sermon di ini. Pero basahon na natin ini. You must understand that it's crazy to look for the true happiness in this thing and people. Only a Paul want peace by seeking self-fulfillment. Uy, Paul ko, no? Mangita ko, no? Kanang kalinaw, no? Pero seeking self-fulfillment, no? Ambot na ay balita raba, no? Nga mugukod ko nung ICC. Ambot unsa ng ICC, no? Sa tuang former nga president, no? So ato pa rin nagbasa, no? Only Paul wants peace by seeking self-fulfillment, addiction, or true happiness in financial resources. In God alone, we are fully happy. Oh, sa Ginoo ra gyud ay ka mahappy higala, no? Mga mag-atbang rani sila, no? Ang worship, no? Ang kalipayan sa kanang katauhan. Diha na sila sa mga botelya magtapok, no? Pero ang kalipayan sa katauhan sa Ginoo, no? Sa atubangan sa Ginoo, no? Magtapok inubanan ang ato ang mga libro, no? Ngatong pagabasahon ug ang Bible. One of the most destructive false god is the god of greed and unbridled, uy, napay god of greed, no? Pursuit of money, as a money. So Jesus said, no servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will be loyal to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. Oh, kanadeng mammon mo na siya ang kipaka-juice-juice ni mong kwarta. No, dili kay kwarta, no? Kung dili, nahulog na nga dito sa gods of money, no? Amo to nang ilang ihami, sana, no? Ihamination, no? Nga makahimok magiging sila Ginoo-Ginoo, no? Naba kay image ana god of mammon, no? Unsa kay porma ana?
dito ra na mahanda mahanduraw sa mga kanang kuan mga murag mga dagway sa ML, no? So, ang ato ang gibasa mabasa sa iyo 16:13, no? Faithfulness and generosity are the best way to get rid of greed. Uy, get rid of greed, no? Generosity. When we decided to faithfully return 10% in our income, o padasig na sa itong kuan tithes, no? As the tithes and choose percentage for a regular return of offerings, we are allowing God every day kill the false God. Uy, kill the false God of greed and tries to dominate us. Mga nahihangi yung tri, ano? Appeal as you return your tithes and offering. Ask God to help you kill the false God. To start controlling the various aspects of your life. Decide to put self last and God first. O, di ba? Appeal day na sa iampo, no? Kanang matanggal po rin mong mga gihimo ng mga Diyos-Diyos, no? Kanto ko nung anything, no? Nga nakababag sa pag-alagad ng masang kinuunong. Iyap ko naman sa pag-ampo, no? Nga mawala to siya. Mapulihan, Diyod. Nga ang ato ang tinuod na gid nga Diyos, no? Put nato siya. Sa tibok nato nga segundos kinabuhi. Last. And sa unahan po, no? God first. Bueno, man kita sa ato ang stewardship nga devotional. English ko to, balsa pa na to sa Bisaya sa nod, no? Malago na kita sa itong Dragon Controversy ERP distributed by Verse Wages ato apagapasaho, no? Chapter 20, kita religious awakening 365.1 to 366.3. I desire this to be understood. He afterwards said, speaking of this object and his undertaking, it is not because of its small importance, but on the contrary, because of its great value. That I wish to present it in this familiar form, and that I address it to the children. I desire to be heard, and I fear that I would not be if I address myself to the grown people first. I determine, therefore, to go to the youngest. I rather an audience of children. If the group enlarges, it is seen that they lessen. Our place interested that they understand and explain the subject. I am sure to have a second circle soon. Underturned grown people will see that it's worth their while to sit down and study when this is done, because it's green. The effort was successful as they addressed the children. Older person came to listen. The galleries of his charts
were filled with attentive hearers. Among them were men of rank and learning, and strangers and foreigners. Visiting Geneva, and thus the message was carried to the other parts. Encouraged by the success, Gosen published his lesson with the hope of promoting the study of the prophetic book in the churches of the French-speaking people. The published instruction given to the children, says Gosen, is to see to adults how to open neglect such book under the false pretense that the obscure. How can they be obscure, since your children understand them? I had a great desire to add to tender a knowledge of the prophecy. If you are in our flock, possible. There is no study indeed which it seemed to be answered, a need to time the bitter at ease by this, that we are to prepare for the tribulation near at hand. And watch and wait for Jesus Christ. The one of the most distinguished and beloved of preacher in the French language, Gosen was after the time suspended from the ministry, his principal offense being at instead of the church catechism. A time and rationalistic manual, almost destitute of positive faith, he had used the Bible in giving instruction to the youth. Afterwards, he became teachers in the theological school. While on Sunday, he continued his work catechesis, addressing the children, that instructing them in the scripture. His work on prophecy also excited much interest from the professor chair, Lord of Priest, and it's his favorite occupation as teacher of children. He continued for many years to exert an extensive influence and was instrumental in calling the attention of many to study the prophecy word showed that the coming of the Lord was near. In Scandinavia, also Advent message was proclaimed. Uy, Scandinavia, di mo ba na siya ang pictured sa kuan? Ato ang kining Project Nightfall ba to? Duham ko na sila, no? Ngay Project Nightfall na po ikang kuan. Katong isa, no, nga nindot kayo ang kuan, katong mga basura kibali ihang gi lanay gi porma niya ug kanang basta nay maporma ka porma siya kanang kuan, kanang building nga basurahan. Mama kuan na dito, no, kanang midway basura ba, no, dito man to sa so, Scandinavian to siya, no. Nindot lang area dito kay mapuslan ilahang kanang basura, no? Lanayon ni muundayon og kanang structure, ah. Basta structure sa kanang kuan, no? Build by basura. Ah, nas dili mo lagi picture to sa nas dili, no? In Scandinavia, also Advent message was proclaimed, and the widespread interest was kindled. Many were roused from their careless security to can peace and forsake their sin and seek pardon in the name of Christ.
But the clergy of the state church proposed the movement and through their influence, some who preached the message were thrown into prison. And many places where the preacher of the Lord soon coming were those silenced. God was raised and to send the message. In miraculous manner. Little children, as they were underage, the law of the state could not restrain them, and they were permitted to seek unmolested. Ay, nindot po, no? Gigamit niya mga bata para makasangyaw kuno sa pulong sa Diyos. O niya kay underage na sila, dili sila ma-restrain sa ilang palaod. The movement was chiefly among the lower class, and it was in the humble dwelling of the laborers that the people assembled to hear the warning. The child preacher, or not child preacher, themselves were almost poor cottagers. Some of them were not more than 6 or 8 years age. Oh, mana ilang edad, no? 6 or 8. And while their lives testified that they love the Savior and were trying to live in obedience to God's holy requirements, they ordinarily manifested only in intelligence and ability, usually seen in children of that age. When standing before people, however, it was evident that they were moved by an influence beyond their own natural gift. Tone and manner changed, and with solemn power they gave the warning of the judgment, enjoying the very words of Scripture. God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. They reproved the sin of the people, not only condemning morality and vice, but rebuking worldliness and backsliding, and warning their hearers to make haste to flee from the wrath to come. So muna natong gibasa dagit controversy ERP, no? Mulago na kita, devotional for all kita. Ato ang in heavenly places. Ato apagatunan sa February 9, an honored case. O honored kuno nga case, no? So kaba na inyohang ko ano, nakaukab na po ka na inyohang mga devotional, no? There is Bisaya, higala sa langit ngong hukmanan. Uy, lahat lagi na langit nun bagi ni honored kiss raman langit nun yun so ato abasahan ihang KTX no sa an honored kiss Revelation 3:20 ay behold I stand man ini behold I stand at the door. Anak, kuyo ko ini ang ako, ano, nagkama-kama sa behold, kama sa door. Sanak, nag-colon, no, anak. If any man hear my voice, o kama na po, and open the door, I will come into him and will sup with him. And he with me. Ano yung dito kinainana? Ano ka ng pagkaon ba? No? Nga makikoban sa pagkaon. Nato yung mga vlogger nga ilahang content. Kanang muatura sila laing lugar, no? O niya, dito magiloto, magkaon. Ila da yung i-vlog da yung nila, no? O, nindot kaya po na sila purpose, no? At least, nakata sila laing lugar, no?
unya makakaon po sila dito no, tapok-tapok po sila pagkaon, umangkaon kapi no. Mato ilang content no, mato pa silang content nga more nonsense video no, pero daghan ang mga tanaw kay kanang way of life man siya nga pamaagi no, nga maka lakaw-lakaw ka no, kasi unsa lang silang gamiton nga mga motor no, katong owner nga jeep, mga scooter no, ayo magdala sila kanang lutuanan kay magluto sila dito ah no, makaabot sila dito ah sa ilang kuan, gamay ko nga picture sa ilahang suroy dito dai na nakahumol sa picture sa kanang ilahang mukbang no, nila nga giluto ilahang gikaon no. Basta nindot siya no, kanang makauban nimo sa pagkaon labi na nang imuhang mga katropa, katropa ramon po to sila no, or mga magsuon ra baka to sila, or napoy nasagol nga pinsan nila no. Unsa nang ilahang vlog team Itik no, ila ida to galit nila ti ilang kuan pato pato bato Itik no, sila kada sa ilang kuan no, kada sa ilang out swerte mo nila dan uli nila ti Itik no, murag tao ha kaupa nila. Imbis ko anda sila upat na sila murag lima sila kay naitik ilang palakaw-lakawon no. Ato nang gipa sulod no kay inana na ikauban no, labi na ana pag mangaon sila pirpo nila pakan untong Itik no. Sumato ang ilang content no, pati ang ngalan nila no. Muna ang ipadasigan po diri ano, behold I stand at the door, anak, if any man hear my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Diba kay mo matong ipapuntog yun no, nga magkauban ay purpose no. Dala yun nga nangadto dito laing lugar unya way kaon gutom na yung kaayo no, muna nga na ay kaon no, kung makauban nato ang kinuuna ay kaon no. Diba? Pakanon ko ng kanila no. Basaw na ito ni Bisaya no. Title diri sa February 9, usa ka pasi pinasidunggang bisita. Amo to siya no, ang honored guest pinasidunggang bisita no. Katunilabay si kanang Benjamin Netanyahu kasi pinasidunggang bisita no. Siya ang presidente, siya ang prime minister, pero kaya di man siya magpuyo ni anak lang mga barangay no, mana siya nga an honored kesya no. Naga dito yung mga kanang ambulance, mga police nagsunod no sa iya ha, kay an honored guest no. Pero kining an honored guest na ato ang pagatunan mo siya kanang prince na ato no, nga manuktok na daw kuno siya no, o niya makigoban o kaon no. O niya basta na ba yung kaon, na ba po na siya tabi di ba, naikao, naitabi, naistrestorya, no? Ma-interview ni mo ang kuan, kibalish, no? Ang kadausa, ay noon, dipindi sa estado, no? Mas nagpangutana ning labaw sa imo, ha? Diba? Ay, ikaw, maulaw po kagpangutana sa iya, ha? No? Muna, kanto na lang sige interview katong labaw, no? Sa taon imong kinabuhi, sa taon imong hangkoan, imong kanang mga igsuon, imong ang ginikanan, di ba? Hello? Oh, inana, no? So, ito mo sa Andrea, sabi saya, pinadayag 320, tanawa, nagatindog, akus pultahan, og nakatuktok, konmay, magapatalingog sa akong tingog,
og muable sultahan. Kaniya musulod ako og makigsalo ako sa pagkaon uban kaniya og siya uban kanako. Umo nang gipasantop diha no. Nga kuanjid mo tugidir gid mo sa Ginoo, closeness gidayon mo sa Ginoo no. Kung mag-uban mo kaon kay di mo na basta-basta no. Nga mga tao pag ganahan jud sa kananan, murag diha gid masulod ang pagka-closeness no. Kay daghan naman lagi magsalo-salo naman mo, di man pagkaon na yung isa-salo, kinabuhi naman, di ba? So ato abasahon ang ihang padasig. All who will open their hearts to receive Him may have Jesus as an honored guest. Jesus is perfect pattern. Instead of trying to please self and have our own way, let us seek and replicate His image. He was kind and courteous, compassionate and tender. I will like Him and His respect. Though we seek to make our lives fragrant with good works, it is not enough that we merely profess the faith. Uy, that's enough. More an nominal assent in one thing. There must be a real knowledge, a genuine experience and principle of the truth as it is in Jesus. The Holy Spirit must work within, bringing this principle into the strong light of distinct consciousness, that we may know their power and make them a living reality. God has honored His Son by making Him the model after which He molded the character of all who believe on Him. He makes of the things of Christ and reveal them to us, that He may catch His temper and bear His likeness. The obstacle, provocations, and hardship that we may prove to us, not a curse, but the greatest blessing of our lives. For the grandest character are built amid hardship. Uy, grandest character. Hardship, no? And trials. But you must receive a practical lesson in the school of Christ. Every temptation resisted, every trial bravely borne, gave us a new experience and advances as the work character building. We have better knowledge of the working of Satan and our own power to defeat him through divine grace. Was the light of the world. It's our privilege to walk in the sunshine of His presence and to weave into the characters. We are forming the golden threads of cheerfulness, gratitude, forbearance, and love. We may just show the power of the divine grace and reflect light from heaven amidst all the fruits and
irritations that come to us day by day. Uy, amid irritation. Rivian Herald, mabasa no, November 24, 1885. So man, natun ano na ay punto diri ah nga moagi konog hardship, no? For the grandest character are built amidst the hardship and trials. Diba na ito'y rails nga na ay purpose nga nung gitagaan ka sa Ginoo og mga trials, no? Para naakay dalangpan, no? Mga problems, no? Ang kinalasan nga ano kuno nga wala gihimong perpekto sa Ginoo imong kinabuhi, no? Kay ang ihang kuan, kung gihimo takang perpekto imong kinabuhi, makaila baka ka na ako. No? Moto no. Nga, for the grandest character are built amidst the hardship trial. No? Og mo ni ang pag-agian, di must be received a practical lesson in the school of Christ. No? Every temptation resisted. No? Every trial bravely borne. Naagi na siya, no? Give us new experience, o makatag sa experience, advances us the work of character building, o kanang character building, gi pamulong ra ba na ni ma'am, no, ato ang speaker, nga pwede po kuno na mahimo ang character building, dito sa kuan, kabukiran, no, kay mag-study po ka, no, saan mo pag kinabuhi sa kabukiran, kung dili ka sa kanang ato ang syudad ra, no, murag magsalig ra ka, no? Magkalisod pa gani ka diri akong kuan po dito sa kabukiran ko, no? Mga muti ka dito, unsa imuhang makuan, no? Madali ra, no? So, appeal siya character building, no? We have better knowledge. Og muna, nga, appealong giday na nato ang knowledge kang Satan, no? Pero bantayan po nato niyang magkuha tag knowledge kang Satan unya magdebate ta, no, naay mga claims sa uban ato ang impang claims unya ato daing i-content unya katun ra ba nato tong iyang kanang kinatibuk-an nga video, no, diha pa lang sa pagkuha pa nimo claims sabod na ka kay kanang nalapas na nimo ang kanang kay wala ka na nang head sa kanang authority, no, nalepas na nimo ang balaod sa kanang copyright, no, moingon ka nga Dios nun ka gipaglaban nimo, no, gidebate nimo diha pa lang sa copywriting, bagsak na ka, no, di ba nasuko na nang hinunto ang mga commentator sa iya imbis ihanggi kuan si Satan, no, gigamit pa man to niyang clipping sa usa ka pari ganito yang giataki, no, gitwist wag ito niyang topic, no, yang gipasulod ni ang kining kwan ba doctrine na to sa kang Satan, no, nagdoctrine na sig Satan gigamit po nagamit sig laing tao, no, diperting, no, daot yang reply mo na nga klarohon nato, no, sa to ang pag study, no, kang Satan di to pro kita na gi control sa ni Satan kay nagpataka na tag, no, so ato agi sang klaroho, no, sa pag knowledge nato kang Satan, no, our own power, no, to defeat him through divine grace, o grasya sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo din na siya magpataka dibati, no, labi na kay dire ka largo, magdebate ka, imong i buyang-yang nimo ang kamatuoran sa rails, no? Batay nimo kay ko anon ka diha largo, no? Daghay nakakita, no? Unya nang gikuha pa kag mga clip sa video, no? So manana atong kuan, ato man to siyang gi-review kay nahuman naman ta sa ato ang
kanang devotional, no? Sa In Heavenly Places, an honored guest, no? Sa February 9, marago na kita sa ato ang mga Sabbath School na kita. Kay isa ka oras na, no? So, ato tugito na ato ang devotional, ang first, second, and third. Marago na kita sa ato ang mga Sabbath School, ang fourth, fifth, og sixth na ito nga part. Manginahan kita sa kaalam nga langit, no, ni ini, no? Nga maoy mo dominar sa ato ang mga paghusay diri sa ato ang mga Sabbath School pag-abot na to Friday mana nga daghay mga husay yun nun, no? Magapo kita, no, sa ato ang magahong nga Diyos nga matabangan kita sa mga pangutana nga review rapod masakto ang ato ang mga paghusay. Mabu kita, Father God in heaven, open down my eyes that I may behold wondrous things out of thy law. Amen. Buhin na welcome kita sa ato ang inverse sabat ko sa ato ang mga senior youth nga dos nga mga professional. Atong first quarter, Jesus and Liberty, lesson 6 na to, Collisions Against Christ. Og diri kita sa paghusay. Enquire kita gamit ang inyong application. Madownload sa Play Store, Sabbath School and PM. Or e-browse, ato ang browser, Sabbath School, that admitik that ayo, pangitaon itong ato ang lesson 6, pangitaon ang ato ang Friday. Pag-click ana, February 9, no? Makita na itong istatua. Enquire kita, abay-abay nga mga pangutanaw. Ato basa na insight, share insight from this week memory verse. The unbible study as well as any discoveries, observation, and questions with the Sabbath School class or Bible study group. Consider the discussion question with the rest of the group. So, tabangan niya siya kay i-consider ganing a grupo, no? Ang unang pangutana, what led Pilate to Paul in his responsibility when he agreed to facilitate Jesus update? Oy, Pilate, Paul, kuno, no? So, kung himo ni mutong kuan, himutong lesson, katulaging iyahang kuan. Amot mamon ba ang kuan niya ay sa work man to, no? Kinsa to? Kinsa to atong na kuan nga gods of work? Ato ang gibasa gaina. O, kamoy review mga hugala, o kamoy tubag ato ano. Kanang na hilo siya, no? Kay mabalaka lagi siya sa kato mga tao, no? Ito nang hunaw ra siya, no? Pagyan sa mga tao nga crucify him, nang hunaw nang itaon siya, no? Kato pang yung buhian to ang si Barabas, no? Nga tulisan ang inyo, mamumputo ilang ko ano nga na imapri, no? Ilang nakasanayan. Dito lang nakapabor-pabor si Pilato katunggi ko nga itatak, kung si itatak, itatak lang siya nga hari sa mga Hudyo. No, natingan nga, ayun na lang na. Siya nga, itatak na. Diba? Itatak siya hari nga mga Hudyo. Sunod nga pangutan na, how did Jesus trial and crucifixion demonstrate the danger of blending church and state? Ah, kanto lagi, no? Sa kan Jesus nga trials, no, na blending ko, no, ang church and estate, no,
wala mo tanay kalabutan ang kanang charge no sa problema nga kanang estate mao tong kon ba ato ni Pilato nga wala ni sala ni tawhana no pero murag nag dominate na pud ang mga tao ato pag-ingon lang og kanang kuan no kanang crucified him no mapildi pud ang kanang katilang estate no sa mga tao. Unya religious baya gitu sila no rogmama o raman wala man siguro na usab ang mga batasan sa kana religious nga mga Hudyo karon ba og sa katong karaan no pusong mapod ang mga Hudyo no lagi kon gadto sila nagirali sila naidako dito ang kanang basurahan giatang nilas kuan giatang nilas kalsada no oh di ba mura pun sila kuan kanang wala na kadawat og mensahe sa ilang Ginoo no kay manggi al sa balutan pod mga katua pod no ang ilang pag kuan nila sa palansang nila ang Ginoo no sama na ato ang bantayan na diha no kay mauma or maghihap kung karon maga dominate ang dako nga charge no kanang plano ba kanang one world one religion apil man ang religion sa state di ba mabatnan ang kalinaw kalinaw ana gobot niya po na no nabay ni gawas karon nga idea no ihiwalay ko nung Mindanao sa Philippines lagi likramo sila nga dawa na ko nung unity no Sunod na pangutan na, what are some of the danger of blending church and estate mentioned in lesson? Nagkuhan? Nagpaluap, diriya sa mention in lesson na po. Nga katua, danger sa pag-blending sa church and estate, no? Umagmagkuhan gina siya, no? Kanang libog man naghihapon kaysa maghimugdaog no ang church o ang estate no kung magkakuan na no kung maisa na no kamaudiay mo dumala ang church di ba lahi man ang dumalahan sa church sa iyara man ang simbahan no unya ang estate dili magina sa barangay nasod no ambot na wala dapat na siyang una-una no kay di man magkadima una pero ambot na harapan sa propesiya no nagito ipakita sa video nga ah basta atras ang mga pulis oy kuno po ilang gigamit children ang mga bogoy daghan ra pa kaayo ambuton sa tigilang ipanalip dyan ato gibuno-buno nilag mga butilya no atras-atras yun sila di mapod mamusil ang kuan mga polis no mga atras na ng taon sige gukod buno-buno kuan butilya no sumo na mong kuan no nga kung naayag yung mga gobot-gobot, mag-gobot, trabagi ng mga tao, no? Hindi na mahadlok bala, no? Kaya magsalig sa kuan.
human rights, no? So kamu apilan mo diha pangutubag mga higala, no? Okay, sa to ang lesson. Sunod, looking our complete history, why should Christian be the last people on earth to use the power of state religious purposes? Uy, why ko, no? Ang Christian ang last people on earth, no, to use the power of state for religious purposes. Ay, oh, last, no, sa religious ng good siya, no? Manang, mo, murag mo labaw ang mga religious sa kanang state, no, kay kung mo isgota o kanang mga eschatological sa pagcoming of Jesus Christ, di ba? Di man jud kuan ang ihang kanang pagadumalaan ba? Katuro man kung mga tao nga nahigugma sa iyahan, no? Kanang charge ra kibali nga usapan, no, ang kanang purpose kibali sa Ginoo, no, di ba, gamay ra ang maluwas, no, daghan ang mga laglag, no. Iyang patugpahon nga Jerusalem, di ba, di man pod kanang new world, no, ang yagikuan new earth, di ba, gamay raman, no, New Jerusalem, no? Ug ang karapat-dapat dito sa New Jerusalem autono ang iyang religion nga iyang mawito, no, nga kanang believe it, di ba, on him, no, should not perish, di ba? Mato nga ang ihaging katawhan, no, as religious nga wala nang gihisalaag. Nagdaghan naman yung mga religious pero na nga saag-saag mani kay na may mga kankuan ba nga gipangbarug sa mga former nila nga magbabarug, no? So, ano pangutan na, why do you think Christians are too prone to becoming an oppressor when you had to fight many oppressive situations? Uy nga, no, mautulagan na si Jesus Christ, si Pablo, no, mga atong modelo, no, nga kumusunod ta kang Jesus Christ, adunay mga tribulation, pero matuyang ipasalig, sumalig ka mo, gidaog ko na ang kalibutan, di ba? So, napangunta na, what details did Jesus include this warning about future persecution? How do many of those details do you think will be relevant for us? Oh, di ba, mga padasig, no? Nga si Jesus Christ gani, di ba? Kanang death and resurrection pa, no? Matagamtaman po na sa iyahang katauhan kay siya magyud ang namatay ug nabanhaw, no? Ug moagi po ni ana, no? O niya makadawat pa siya sa mga ganti, no? Sa iyahang pagka maunungon sa Ginoo, no? Sunod, how can studying the events leading to Jesus' death prepare us for the coming challenges and persecution? Uy, studying, no, the events. Apil na siya, no, nga makaprepare kita. Diba? Dito pa na, panahon pa na kang Jesus Christ king na niya, yung mga tinunan, nga maabot ang panahon, no, nga walay mabili ni anang simbahan, di ba? Og nangutana sila unsa kunoy ilhanan, unsa kunoy, di ba,
o nagigitubag sa Ginoo sa ilahan, no? Nga magpantay ka mo, di ba? Na challenge, no? Nga walay magpahisalaag kaninyo, no? Kay temptation, persecution, inanakibali, no? Ug mao gintana nato ang pag-studying, no, sa event, no, sa Jesus comes or Christ coming. Wala say pizza, no. Mo nang usay diha, no, nga nay gipadayagan og kanang namang gyud magtuo-tuo lagi nga gipadayagan sa pizza, no. Unya kumusunod kana tanan daghan mga bagsak, no. Mga klarohon ni mo, wala gani na. Dito pa utana nagitugan pa sa panahon sa kay Jesus Christ, gidontana nga kanang mga henerasyon, no, ang pizza. Ang atoa, makabantay lang kita sa mga events, no, nga katusinugdanan sa mga kasakitan, di ba na, tagamtamanan na nato, no, linog, no, mga gubat, gira, baha, wala ka na babayan ako ng baha, no? Pero kauban na siya sa kanang kuan, no? Kanang landslide, murag landslide kay nganong ka nikalit og kahuyang ang kuan, no? At tungod siya na sa ulan-ulan, no? Nga muhumok ang kanang part, no, sa part sa bundok, no? Nga na island slide. Kanang kuan ba? Kanang kusog kayo ng ulan. Otro po na siya. Mga po na kusog kayo makaland slide, no? Kanang hibi ang rain, no? Pareha to ang nikalit ng kapuno. Kay grabe mong yung kakusog, no? Ang kanang ulan. Okay na hinahinay ang kanang ulan, no? Kaya dili na siya maka kanang maragma ma bunog-bunog maayo ang yuta, no? Pero kanang ganing ulan nga murag nasuko na, no? Narapun siya kanang pahumukon nga bundok, landslide, no? Mga sinugdanan na siya, no? Apil na siya sinugdanan sa makasakita, no? Nga mahugno ang yuta, bisang dili lang sa linog, sa ulan di ay, no? Pero makita na sa nato siya, no? Nga mga tilimad on, no? Nga haduol na ang ki pamulong sa Ginoo, no? So, how can we experience the kind, the same kind of transformative encounter with Christ that Paul had? Do we have to wait Jesus to show up? Or is something we can do? Uy, kato ko, no? Na transform ba, no? Maghulat ba ko nota nga ang Ginoo mo'y muusab sa atoa o sa atoang makahigalaan diha, no? Nga wala pa gidawat sa Jesus Christ or wala nagkadimao ang ilang kanang panampalataya, no? Pariha kang Saulo nga ligon siya manampalataya pero di wala nagkadimao, no? Kinsa pa ba mo sakto sa to, ano? Maghulat pa ba ta nga ang Ginoo ang musakto sa to, ah, no? Iampo na to, no, nga mahayagan tas kamatuoran sama kang Apostol Pablo, no? Nga mailhan na to siya, no? Unya, mugiya rabagig ka, mutudlo rabagig ka, no? Kung Apostol Pablo, no? May po aning munang nag-alagad ka ba nga? Dili parihan nila Pablo, nila kuan kay... Murag wala mong gibuhat, ani? Kasi gira mo kong simba, no? Simba ra, kadakuan, ting simba. Unya, magdapag barkada. No?
dili na naagi kuan sa mga apostolis, no? Muhimo gin sila pagpahibalo, no? Sa kamatuoran, no? O, sa mga pangutana, if we never experience the mind-blowing encounter with Jesus, like Paul did, how can we know the changing us? Saan ko nung changing us, no? How can we avoid stagnating in our relationship with God? O, katong stagnating ba? May mga stagnating, no? Nang kanang, marag wala kay gisunod ng mission kay nagsalig ra ka nga tuo ka Ginoo kay maura gigiingon sa kuan nga believe it in him should not perish, no? Pero ang gitudlo day sa Ginoo, himuon ang iyahang gihimo, no? No. Sumo na nga ato na siyang iampo, no? Nga magamit po ta sa Ginoo, no? Sa iyang buluhaton og mapadulong kita sa sakto gyud nga iyang religion nga gipabarog, no? Sunod, how can we have the same serenity and peace, Jesus? This really amazed the full accusation and total madness of his trial. Ah, kang Jesus Christ na po, no? Serenity, no? How can we have the same serenity and peace of Jesus? This really amazed the full accusation. O katog yung mga total madness, no? Dito sa iyang trials. Sumakita na to na pero ato sa anisyang ukabuni ato ang serenity, divine serenity. Awalay syllable, pronunciation, serenity. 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 The state of being calm. Ama o di ay kalma di ay. Serenity. Patula na dool-dool siya silinid, no? Still being calm, peaceful, and untroubled, and oasis. Oh, yeah, probably oasis. Serenity amid of bursting safety. A little given to reigning prince of similar dignitaries. Now ni serenity, your serenity, no, plural. So calma or peace, no? Untroubled pagyud. How can we have the same serenity and peace of Jesus? This way amidst of all accusations, no, and total madness. So makuha na to ang kabubuton sa Ginoo, no? Kabubuton sa iyang amahan, mura manggod to iyang gisunod, no? Para mabat na to ang kalma, iampo na to ang mga God's will, no, Lord's will sa to ang kinabuhi, no, og mabat na to ang serenity and peace. Sama na ato ang inverse nga ato ang giton ano atong gipanghusay. Apil mana og panubag mahigalag makisunan, malargo na kita sa ato ang cornerstone connection. Bueno, welcome kita sa atong Cornerstone Connection. Sabat ko sa atong mga junior youth nga murag mahabtong. Pipart na kita. First quarter na to. Kings and Prophets. Season 6 na to. Idol 3. At sulay ko na to nagbasa ato ang memory text, no? Kay matapos na kita karon. Second Chronicles 12:1 in IB. After a Hobwam's session.
asking us to bless, and he had become strong. He and all Israel with him abandoned the law of the Lord. Amana. Problema, no? Nga na, strong na ka, pero abandon ko nun mo ang balaod sa Ginoo. So pamalandungan na to, James 1:19 kang Santiago no ato kapon mga ito tadi KGB gamito na to ng hard copy o kapon Santiago no. So tapad ni sa Hebreo no ang Santiago Chapter 1 Verse 19 Nagkanayon dito sa English. Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to rap. Uy, itambagan kiti ay nga hinay ra ko na mag-speak. Hinay po sa kasok ko. Awaton nga si Jesus Christ. Diris Bisaya. Santiago 1:19 Mga magtutuman sa pulong. Uy, mo ni nga concrete title, no? Sabta ninyo kini. Amo ng wherefore, no? Hinigugma ko nga mga igsuon. Kinaanglan nga ang matag-usa kataw magmaabtik sa pagpamati. Amo itong sweet to hear, no? Abtik ko na sa pagpamati. Magmahinay sa pagsulti, magmahinay sa pagkasuko. Apilay na siya, no? Abti kuno sa pagpamati, o niya, slow lang ang pagsulti. Magmahinay po sa kasuko. Ang batang saon yung muna pag kuhan higala. Pag example, magmahinay sa kasuko. No? Natoy, kasuko itong bata ba? Ga? Kana giilogan siya sa tayong giilog sa iha bulad mas ito giilog sa iha no unya sugoon siya sa iyang ginikanan nga kanang natig sugo sa iya unya during kaon naulit itong bata kay iya man itong magsuon mato sila no wala lagi siya makaon kay kikuan siya kanang panglas nga bahin sa bulad no unya ningon to iyang ginikanan nga pagkuha rin itong kuan, kanang ininit, eh, nanabag, sugo, kasi ininit niya, siya, ikaw niya sa iyang magulang nga, ikaw kuha rin itong ininit, wagani ko'y makaon, no? O yan, nasuko, nasuko na itong mayo kay, gikuan siya, naglagot ko, di ba? Gikuha niya ito ang kalagkuan, kaldero, gibulo yung kaldero, di ba? No? O, muna, ito sa hindi ko pag-exisyon, no? Nga magmahinay kaskasuko no pero mahimo ra na nimo nga mahinay sa kasuko no kung inana magpa giya ka sa Ginoo na pud no sa balang espiritu para dili imo kaugalingon ang kanang mubutoh no so balik ko na tugbasa wherefore my beloved brethren
Let every man be swept to her. Sa pagpamati di ay narsiya, no? Pero ang sumpay is slow to speak, no? O niya is slow to rap. Diri sa Bisaya, no? Nga mahinay sa pagsulti, mahinay po sa pagkasuko. Kailangan yung pagsulti kay mabining atong maka inat-inat ng time ato ang hinahinayon, no? Kanang kasuko, o apil na siya, no? Ah, kanang koan. Murag sa mga magsusulti, no? Nga di po niyo mo i-express nga nagwali ka diha, unya nasuko ka sa atong tao, unya imo pong ekspresyon nga diha ka nagwali nga nasuko po ka sa iya, no? Nawala ni mo control, no? Sumao na siya nga di ba pakit so na siya maminaw, no? Unya sulti o ang kasuko dili po siya kanang dayag kaayo, no? Bisin sa kuan social media gani no nga gi kontra po tani anak sa to ang mga leaders nga dili ka mag-grant diha no sa social media kay mo ni speak no slow to rap. So ato na basahan yung insight nganong kana ang mga punto na to karon. Consider the words of Elijah White commenting on Rehoboam's influence over Israel. Sa page 94 of the Prophets and King, ama sa Prophets and King day. What kind of influence am on my friends and families? Uy, largo man day sa imuhang pag-invitor higala. What kind of influence kono ikaw, no? Am I sa mga friends o sa iwang pamilya? Okay ni natay pang junior ani no. Kay di ba nay kasabihan nga sa imong pamilya na ako noy black sheep no. Pero hinaot si nining ato ang mga pagpamalandong dili ikaw ang black sheep no. Nga mao nang mga black sheep mga gahi man nagulo, di man mo patuos mga ginikanan no. Pero kung nakapaminaw ta sa ato ang maminsay sa ato ang gipaabot no nga di na ta magmagahi-gahi no mo palo kita sa atong mga ginikanan no kung masugo ta sugo no di ba para inana ang ato ang kanang kuan ba atong influence. Maayon ta na atong influence, no? Makuha na ito ang influence sa Ginoo ang ato ang ma-applicar, no? Dito itong mga kahigalaan, di ba? Sa ato ang family, no? Makuha na ito ang character ni God, no? Kanto ba nga, kamang mamati sa iyang sa side no kamang mamati sa bawat side no unya sa pagsulti pod hinay pod sa pagsulti tapos nana dili pod lang kumasuko no kung na ay ikasuko no pugong-pugong na lang yun. Katugaling robot nga ilahangi invento nga di ganito masuko bisin ko anon pasakitan siya no pero kay naman the other robot niya gagamay di sakitan lalibat sila duha no pero nagi pa ko an sa to ano nga maaplikar ang ato ang mga natun ano mo ni ang
influence nga atong makuan ang kang Jesus Christ ug ang ato ang magipang tun-an diri ano nga mausab na kibalik ka ba no nga mawala nang naa ka sa black ship no diri na ka sa good ship na ka no kay arang-arang man ang mga ship no kay maubaya nang gikuan sa Ginoo nga tapo kun diri ka sa ship nya kay na black man no usbon lang papution lang para dili gihapon ta sa ship no So man na atong corners ng connection murago na kita sa baskol sa ato ang mga hamtong no ato ang 6th part na kita. Welcome kita sa atong Bible study on Allison Study in the Word Marathon Lesson karon 2024 Coming with God I will gospel sa Heptology Edition kon 7 parts atong textology audio video atong bisalit na atong presentation. Dire kita sa lesson 6 na to, no? Atong first quarter, Psalms, lesson 6 na to, I will arise. Ah, mag-uban kita, mga magtutuon sa pulong sa Diyos, learn of the scripture, mga kapaglandong, no? Kapaglaom, atong mga kapagtuo, manggiukab na kamo. Ato ang lesson, ato ang Bible, PDF, SSQ, ato ang application sa Play Store Sabbath School and PM e-browse ato ang browser Sabbath School labing tiklat ayo pangitaon niyo Sabbath School sa ato ang mga hamtong e-click ninyo to ato ang lesson 9 no nga I will arise human ato ang Psalms inyong i-click e-click ninyo ang Friday no so magkita nata ato ang bulak nga mo action ay og bukad no green iyahang background so ato nabasahan yung insight dili kini further thought ready Ellen G. White the way attitudes uy beatitude ay na dito rin ang Ellen G. White no pages 6 padong sa 13 29 padong 35 sa libro nga thoughts from the mount of blessing o mao kay bali nga libro ato basahon ang further thought the psalms are protest against human indifference. Uy, protest against human indifference, no? To justice, or the refusal to accept evil. They are motivated not by the desire of revenge, but by the zeal to glorify God's name. Oh, did revenge not glorify God's name? Hence it is fitting for the righteous to rejoice when they shall see God. Vengeance on evil because in this way, God's name is justice restored in the world. Oh, sa Psalms 58:10-11. The righteous shall rejoice when he shall see the vengeance. He shall wash his faith in the blood of the wicked, so that man shall say, verily, there is reward for the righteous. Verily, he is a God that judgeth in the earth. The Psalms of Leg. People to raise their voices against evil and seek, and to seek the coming of God's kingdom. It's
faithfulness. In the Psalms, we are given assurance through the divine comfort and deliverance. The Lord will arise. O mga assurance, no? When men shall rebel you and persecute you, it's Jesus, rejoice by exceeding glad. Uy, rejoicing glad. And he prompted to his servant to the prophets what is spoken in the name of the Lord as an example of suffering affliction and of patience. Oh, sa James 5:10. No? Pero mo na nung nai kuan, nai padasig yun, no? Nga magkalipay ka, no? Mano po nang unanaon sa mga tao nga. Hindi na po normal, no? Kaya nga nung magkalipay, magkangagi, no? Persecute, no? Rebel. O, saan ang rebel? Mabananga. Saan pa nang lauman na nga rebel, no? Define rebel. Kung saan yung pagbasa, revile ba ni Francis yun? Revile. Oh, ang verb niya, citizen, and abusive or angrily, insulting manner. Ah, maudain niya siya. No? Kauban ko nun mo kay, ano, criticize in abusive or angrily, insulting manner. No? Sa pagdapig nimo sa Ginoo, sa pagtudlo nimo kang God, no, adunay mo criticize, abusive, angrily, no, insulting, kay malagot kibar sila, no, manner, suma din siyang revile, no. Pero unsa ko na imo reaction? Oh, rejoice in glad, di ba? Di ko magpakialam sa ilaha, no, magpadayon ka sa pagkalipay, sa pag alagad, no, sa Ginoo sa iyang buluhaton. Di ba na example, he was now reviled by the party and that he had helped to lead, no? So, bisa pag ma-reviled, no? Balik ko na ito, basa, no? When men shall revile you and persecute you and say Jesus, di ba? Ang kinupag yun ako pala signo. Rejoice and be exceeding glad. Oh, sobra pa yun, makalipay. No? Wala lang dahil nagitudlo nga. Kanang mapasulayan ka sa panahon. Apilan ko muna mo pasalamat ang kanang mapagsulay sa panahon. Ulan-ulan. Sabadiya, no? Pero apil di ay na imong pasalamatan giunsa ka kapag criticize sa mga tao, no? Giunsa ka kapag kontra sa mga tao, no? Para lang sa paglaban imo sa Ginoo, no? Exceeding glad mo Hinoo nang imuhang kuan, no? Estado, no? Rejoice and be exceeding glad. And he pointed his errors to the prophets who had spoken the name of the Lord. An example, dito lagi sa mga prophet, no? Suffering affliction and patient. Oh, James 5:10. Take my brethren, the prophets who have spoken in the name of the Lord. For an example of the suffering affliction and of the patient. Uy, naparis ang kon patient, no? Matunggi ingon ni kabayan nga di naman ko na manguha tuag mga sa Pilipino kay nausab lagi itong kinuha nila, no? Pero sa ilaha daw ko no nga example na ilang pasensya murag nabalik ang kuan nga manguha na po og trabahante sa Pinoy, no? Kay manaon sa kaimportante ang patience, no? Nga nakita nila nga manto sila ining Pinoy gihapon, no? Og mato ang mga example sa ato ang mga prophets, no, na ay suffering na affliction pero na ilang mga
pagpasensya. No? Abel, a very first Christian, Christian mo kung tapos Abel, no? Adam children died a martyr, o oh, martyr, no? Uy, kipang banggit naman rin yung mga bida rin. Enoch walk with God, and the world knew him not. Oh, no, God. Noah's mock as a fanatic and alarmist. Oh, panatis alarmist ko no sin kuan. No ano. Others has trial of cruel mocking and scourging. Yeah, moreover, of bonds of the imprisonment. Others were tortured, not accepting deliverance that they might obtain a better resurrection. Ah, Hebrews 11:36. Ay, kuan heroes of faith no. 36:35. Naguna mo 36 no. And the others had trial of cruel mocking and scourging, yea moreover, of bounds and imprisonment. Of verse 35, women received their dead raised to the life again. Others were tortured and not accepting deliverance that they might obtain better resurrection. O diba na yung better resurrection? Oh, dito na mabasa na to sa Toast from the Mount of Blessing. Page 33 po. Oy, discussion question na mga igalang magsunan. Pero mag lesson review pa kita sa atong mga natunan. Basahan pa natin yung mga pangutan na diri. So, atong natunan nga si Mana. Lesson 6, no? Coverage na to February 3. Padulong sa February 9 o gang ato ang pagpresenta sa February 10 nga Chinese New Year, no? Kung nay Chinese New Year na apoy kanang Jewish New Year, no? Hebrew nga New Year, no? Dito na mahinuna sa beer na po ang ilahang Hebrew nga New Year, no? September daw. So ato giton anang I will arise ato ang memory text Psalms 12:5 for the oppression of the poor, for the seeing of the needy, now I will rise. Oh manang asano, this is the Lord. I will seek him and the safety of which we yearn. Oh manang daghang mga tulong dito as ato ang ko ano Davao de Oro, no? Na initabang ang atong guberno, na po yung mga vlogger nga maningkamot po sila laycom, no? Nga maka hatag sila ito ag mga kung ano suporta, hinabang, no? I will arise. Oo, ipaagir ba niya na sa iyang mga kana magamit ng mga tao, no? Tanil kay bali mahimiya na mga kung ano para makatapang sa nanginahanglan. So, mag-review kita sa Sunday. At ito na, February 4, the Majestic Warrior, ang pangutana. Whatever gift and skill and success you have in life, why must you always remember that the source of them all? What danger do you face if you forget the source? Angkat mo. Nga na-i-danger, no? Ato na siyang natubaga, no? Sa ato ang pagtuon. Mga di kita makalimot, no?
kay pareha kang King Solomon nakalimot siya no. Asa ko mabilang na bahin ang kuan. Nabahin ang Jerusalem no. Ya wala na tarong pagkabahin kay sa kasuko man sa Ginoo no. Sa Monday, February 5, Justice for the Oppressed. Sungutan na how much do we think of the poor and needy? Among us, and how much do we do for them? Wala kapag tanaw, unsa pong kadako ang pagtabang ni mo sa iyahan, lahano? Poor and needy, no? Katulad bago pa ta naka-picture ato ang na-distribute ang ato ang mga assistant relief no sa atong mga nasunugan di ba nagay mga tao inano no nga malipay ba makatabang sila sa repacking makatabang sila sa pag distribute no di ba diba nito nga inano no ipakita niyo how much kanang nalakay kibuhat no. Di kayo mangutan na patag how much nyo. Saan mo pag express anang how much ron? Ampo na lang tabang na lang kag-ampo. No? Atong kuan na to ang Jabaw de Oro. I-appel ninyo sa pag-ampo. No? Nga maka consular recover sila dali no nay mga landslide no di siya dali makuha largo ang kanang mga yuta kay pangukayon patong mga kitsena datugan mga apple po ninyo sa pagampo ang mga na landslide nga area. Sa Tuesday, February 6, how long will you judge unjustly? What kind of authority do you hold over others? Authority. How justly and fairly you're exercising the authority take head? Ah, sa kuan na siya, sa authority po na, sa magdumala, no? Nindot yun nang sa pag imong pag lead nimo sa katawhan walay corruption no kay kun ako ni corruption nabodol na toy kun nato karon diha social media nga nabodol kuno tungkuan no nagtubag-tubag na nanay na bodol sa formen ay nabodol kuno sa current no mga sa ato ang paghawid sa authority no hinaut nga kakampi na to ang Ginoo kay mo to di mawala pod ang criticize no ang mga revile no. So Wednesday, like it's an pour out your indignation. Oh, indignation, no? How does it at times have thought or fantasies about vengeance on those who are done the name of their loved ones? Terrible wrong. How they might be some self you to put such feeling. Proper perspective. Ay, muragi katungkuan. Kung naitabo ba nga sa iyang lolo nga sa iluo na lang to niyang nagpatay sa iyang anak nga evangelist no kay mao malaki no gitudlo sa Biblia no
ang Ginoo kahibalo mapod siya kung maghiganti ang Ginoo no? 'Vengeance is mine. So now, it's Thursday, February 8, the Lord's Judgment, and the Sanctuary. Oh, Judgment, Sanctuary. So Romans 8:34, how does the verse show that the Christ is doing? And the heaven, the Sanctuary, is good news for His people. Amo ito, no? E siya itong intercessor, no? Natay kaduulan. So, humana kita sa itong pag-review, kanyang discussion question, adunay ito upat, ka-discussion question. Unahan natin yung una, because of the painful realization of the evil, and the world can cause one to wonder whether the Lord actually reigns. How can we grow an unmistakable faith that will stand strong even under temptation? That is, what must we focus in order to maintain our faith, God's love and goodness and power? What should the crow say to us about God and His character? Amurag balik na sa nga pangutana, no? Okay, malag itong pagkatanaon po nato, no, ang cross. Gi kuan sa Ginoo, gi ano uga to po ma kamaupod ta mo pasensya no mo antos is low too eager is too so salty no kay natoy mga bayot nga nakaway sulti diwa pero wala siya ga is low no. Kaya sige na siya pagbuta, no? Tama na siya sulti. Pero kung ato amatanaw ang karakter sa Ginoo, no? Huwag mo ito nga, kamauta mo, pasensya, no? Ang Ginoo ay bahala sa itong mga kaaway, no? Saan na pangutan na? Why it is important not to rely on human means, leader, institution, or human means, leader, institution, social, and movements, no? Ibadali ka mag-rely, no? Karoon ay issue na ito bago karoon sa itong former. Ngayon sila nga, ambot, makagubot ba kay murag, muna, mamagod ng issue good sa mga presidente. Basta na kay gihimong nakita nga katiwalian, magukod mangig ka pagkahumanin mo, no? Pero katong nag-rely sa iya ha, katong sa to DDS, no? Ambot, kung klarohon ba nila, no? Mga dili, di kayo na, ano, nga mag-rely ka. Kanang mga leaders ba? Mga pulihan, rabanggod na, no? Mga dili ka mo rely ka, ay diha, no? Masaligan eh, mo, ikaw ra po'y masakitan, no? Di ra ba ka mo sugot nga mapulihan, no? Makita na po ka coping mechanism kay, no? Oh, dili diyan. No, social media movement. At the ultimate wisdom solution for justice. Lamin na rin sa justice, no? About Raya, solely God's word and judgment. Ugma na itong saligan, no? Ang pulong sa Diyos. Huwag ang ihang hostesya, no? Kay sakto gid ang ato ang manlalaban, no? Magrelay kas tao. Siya pa imo kargo nga. Gi ako'y bahala bisig sayop, no? Panalipdan kaniya kay tao man imo gisaligan, no? Pero ang Ginoo di gid na siya mudapig sa sayop. Mabitay ang gikuan sa 10 commandments nga di yun kaniya ilhon nga wala kay sala, no? Kung nagakuan ka sa iya, take the name in vain. Amo di na siya, no? Ay gamit ang imong ngalan sa kadautan o sa unsa pa diha, di yun na siya, no? Di yun ka maabswelto, no? Maghihapon nga kung mag-relay ka sa tao, no? Naapoy problema, no?
Apa dah banding social media, no? Social media, oh. Institution, social movement day, no? Ato ang social movement murag kuan kita nato yatong nabasahan sa February 25 ba to katong atong kuan People's Power, no? Murag na diri sa kalendaryo sa kuan sa ato ang Google nga kalendar, no? Pero ato na People's Power diri. Oh, People's Power Anniversary. Asa kuan pa man. Haman ni Lupita. People's Power Anniversary sa Sunday, no? February 25. Abot, holiday mo na siya, no? February 25, pero mana, no nga. Di ko na siya sa liga, no? Ang ginuulang ang ato ang saligan, di ba? Sunod na pangunta, what are practical implications of the truth that the sanctuary is the place of the divine judgment? Oy, practical implication, no? Divine judgment, ah, ang ginuura po yung klaro ni anak sa ato ano nga practical nga mga implication nga maabot ang ato ang mga pag-ampo, no, mga paghangyo sa iya, ha. Na mabat na nato ang divine judgment. Ah, mao tong gikuan nga na ay divine judgment, no, na poy kuan kanang earthly nga judgment, no. So na pangutan na pang last. Okay, kuan na. Isa ka oras na pang last na pangutan na to finish the day, tanaw na to. Atong panahon. Noon sa nanin, ano ba na yung ulan? No? Mostly cloudy kita. Saka ang percentage sa precipitation. 50% na ang chances, no? So, ang ato gihapon kaan itong 31 degrees nining Friday na to nga mga weather. Magdala ko ng payong, no? Kaya naagihapoy mga ginagmay nga ulan-ulan. Kung ginagmay lang, no? Simudag ko. Oh, panglas nga pangutana. How can we understand the harsh language of some psalms? Uy, last language, no? How does what language help us to relate the humanity of those who wrote them? Ah, kay, namay pa kay humanity, no? Na yung mga harsh deh nga mga language, no? Pero muna na itong pagpanginahanglan sa Ginoo, no? Mamurag. Di ba naga ito, kuwan di sa Samsung nga, padaliun ko nagtabang, no? Kanang, manghiganti ang Ginoo sa naghimo kadautan sa iya naman na, no? Kay, mo lagi naga, promise raman, no? Nagsalig sa promise. Nga po'y pamulong diha nga, murag kuwan ba, bagbalak, nung balak nga pagpamulong, no? Pero accurate gihapon, no, ang gisulti sa Psalms, no. Pero dito lang gihapon tamuhon, no, nga hinay lang sa pagsulti, hinay sa kasuko, no. Ipaabot lang na siya sa Ginoo pareha ato ang diha sa atong gibasa sa Psalms, no. Og sa paghinay ato na ni siyang tapuson sa pag hinay sa pagtuon sa ato ang natun-an karon, no, magampo na kita kay duha na ka oras sa kapina. Mag-ampo kita, magigdungan ang nasa ito ang mga kwarto, no? Ano ba nang sa spirit of prayer, no? Magigdungan sa
Secret prayer, silent prayer, sincere prayer, prayer po, manang kita sa pag-ampo o magbirisyan kita. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy be done in earth, as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our day. As we forgive our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thine is kingdom, the power, and the glory forever. Amen. And now, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make shine upon you and be gracious to you. The Lord have countenance upon you and give you peace, now and forever. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpahinaw, pagsunod, inyong aling tatong tulmanon, ang pagmalandong sa iyang pulong, sa matag adlaw, sa matag gabi, maukini ang inyong Bible study on a lesson. A study on the words. Marathon lesson karon 2024. Communion with God. I will gospel sa Ephesians 2:7, part 6, walang utiyo, video, katong bisulid na presentation. Dari kita alayon sa ato ang February. Second week kita, ug holiday na gig kini, no, nakatala kini sa itong kalendaryo, no? Happy Lunar New Year, no? Holiday sa ito ang mga Chinese nga mga people, no? Lunar New Year's Day, no? Kon Kong Hipatsuy. Duha ba? Nakaadlaw, di ba? Kumingong kag New Year sa ito gani duha. Dito na isa Chinese, isa rari ay, no? Oh, celebration na kibali sa Chinese New Year. So, hantod sa naigayon ng Diyos, nga blayin kayo, may dasanan, dalaygon ang Diyos.